Usa ka halangdong grupo sa mga bisita gikan sa World Bank miabot sa hagna niadtong February 12, 2025 nga nagtimaan sa usa ka hinungdanong panghitabo alang sa lokal nga kalambuan ug panagbinayluay. Ang delegasyon naglakip sa mga inilang personalidad sama nila Dodgy Aumentado, Evelyn Aumentado, Ben Crispy Jr., Donald Aumentado, Roland Atienza Jr., Nonoy Tabuzo ug Sam Tabuzo mainitong gidawat sa lokal nga kagamhanan. Ang tradisyonal nga mga pasundayag nga nagpakita sa adunahang kabilin sa kultura sa hagna, mihatag og mahimayaong kahimtang nga nagapakita sa mainitong pagdawat sa komunidad ug ilang dedikasyon sa paghimo og positibong relasyon. Human sa seremonya sa pagdawat, ang delegasyon nakigtagbo sa mayor sa hagna, si Mayor Joseph Achacosa Ranyola, nga mipadayag sa iyang pagpasalamat sa interes sa mga bisita sa hagna. Gipasayudan niya ang paningkamot sa lokal nga kagamhanan sa pagpalambo sa kalidad sa kinabuhi sa mga malupyo. Usa sa nag-unang hilisgutan sa ilang panaghisgot mao ang 245 million nga proyekto sa limpyo nga tubig nga gipunduhan sa PRDP sa nasudnong kagamhanan pinaagi sa World Bank. Ang hagna maura ang bugtong lungsod sa tibok lalawigan sa Bohol na hingpit nga mituman sa mga kinahanglanon sa maong proyekto, lakip na ang 10% nga contribution sa kinatibuk-ang kantidad. Kini nga kalampusan nagpamatuod sa paningkamot sa lokal nga kagamhanan sa pagpasiugda sa maayong infrastruktura ug sa paghatag og limpyo, masulbad nga tubig sa mga lumulupyo. Ang delegasyon mipadayag sa ilang pagpasalamat sa mainitong pagdawat ug makahuluganon nga panaghisgot kauban ang mga lokal nga leader. Kini nga pagbisita usa ka hinungdanong lakang sa paglig-on sa panaghiusat tali sa hagna ug sa World Bank na nagbukas sa dalan alang sa mga umaabot nga proyekto nga makahatag benepisyo sa lokal nga komunidad. Sa padayon nga pag-uswag sa hagna, ang panag-uban sa international nga mga kauban sama sa World Bank naghatag og bag-ong kahigayunan ug mga kapanguhaan alang sa rehiyon. Kini sa Samantha Tiu alang sa LGU Hagna News. Malampusong gipahigayon ang dry run sa buyback program ni adtong Pebrero 14, 2025 sa Bungamar Fishport sa Hagna. Kini nga programa usa ka inisyatibo ug damgo ni Mayor Joseph A. Ranyola nga nagtumong sa pagtabang sa mga lokal nga panimalay pinaagi sa paghatag og baratong pamaliton sama sa bugas, isda, utanon ug karne sa mas ubos nga presyo. Sa maong programa, ang bugas gibaligya sa 29 kada kilo. Ang ubos sa kasagarang presyo sa merkado nga 54 kada kilo. Apan matag panimalay gitugutan lamang nga mopalit og 3 ka kilo sa first come, first serve nga basihan. Ang isda nga bangsi gibaligya sa 120 kada kilo nga mas barato kaysa merkado nga nagpresyo og 220 kada kilo. Samtang ang karne gibaligya sa 290 kada kilo nga mas ubos kaysa kasagarang presyo nga 350 kada kilo. Ang mga utanon sama sa talong gibaligya sa 40 kada kilo. Samtang ang kalabasa gibaligya sa 25 kada kilo nga layo ra sa mas mahal nga presyo sa merkado. Ang programa nag-awhag sa mga residente ug bisita sa hagna nga moanhi sa Bungamar Fishport aron mapahimuslan ang maong mga diskwento. Dugang pa sa buyback program, ang bag-ong cold storage facility sa Bungamar Fishport karon fully operational na. Kini usa ka dakong kaayuhan alang sa mga mananagat kay makatabang kini sa pagpreserba sa ilang kuha, pagpakunhod sa kadaot sa isda ug pagtipig niini aron mahimong andam ibaligya sa panahon nga lisod makapangisda tungod sa daotang panahon o ubang kakulian. Pinaagi niini nga inisyatibo, matabangan usab ang pagpabilin sa hustong presyo sa isda sa merkado. Si Mayor Joseph A. Ranyola nakasiguro og 10 milyon nga pundo gikan sa nasyonal nga gobyerno alang sa maong pasilidad. Dugang sa 8 milyon nga iyang nadawat kaniadto nga gigamit sa pagpalambo sa Fishport infrastructure. Gawa sa maong proyekto, ang lokal nga pagagamhanan nagpadayon sa ilang suporta alang sa mga mananagat pinaagi sa paghatag og fuel subsidies aron mapakunhod ang ilang gasto sa operasyon. Tungod niini nga tabang, mas mapadali sa mga mananagat ang pagbaligya sa ilang isda sa Fishport nga walay kabalaka sa taas nga gasto ug magpabilin nga abot
mahikaya ang presyo sa isda alang sa mga residente sa Hagna. Ang buyback program magapadayon ubos sa pagpangulo ni Vice Mayor Chifisto Pagar Jr. isip kabahin sa mas lapad nga programa nga Abante Hagna Kumbati sa Kalambuan. Gilauman nga kini nga inisyatibo magapadayon sa pagpalig-on sa ekonomiya sa Hagna ug maghatag og dugang benepisyo sa komunidad. Ilabi na sa pagpamino sa epekto sa pag-usab-usab sa presyo sa merkado. Nagpasalamat kita ni Mayor Joseph A. Ranyola sa iyang padayon nga dedikasyon ug pagpaningkamot alang sa kaayuhan sa katawhan sa Hagna. Ang iyang liderato ug pananaw nagdala og tinuod nga kausaban ug kabag-uhan sa komunidad. Ang grand launching sa maong programa ipahigayan karong Biyernes, Pebrero 21, 2025. Magpabilin nga updated alang sa dugang kasayuran. Kini si Joanna Marie B. Rosario alang sa LGU Hagna News.